Maayong buntag, minahal kong mga talingi. Ako nagpahibalo kaninyo nga ugma puhon magsugod na kitag panghatag og mga bugas. Half price, half sack of rice sa atong kwan sa matag household sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Naningkamot ang atong mayor, Mayor Eric Espajolio, ug atong Vice Mayor Rick G. Pajolio ug mga konsehalis nga makahatag og ayuda sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Kini gibuhat sa pagpanghatag og bugas aron masulbad ang problema sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Bisan ingani nga pamaagi makatabang bisag ginagmay, pero masulbad ang kagutom sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Ugma puhon natay magsugod ang tag pagpanghatag sa kuan ato nga half sack of rice sa matag barangay ngadto sa mga bukid-bukid atong unahon, kay mas unahon man nato ay layo-layo nga barangay aron mauna sila pagpanghatag og mga kuan bugas. Bisan ingani nga pamaagi, ang atong Mayor Eric Espajolio naningkamot aron mahatagan, makatabang o bisan ginagmay pero masulbad ang problema sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Alang sa kasayuran sa tanan, kuan kanang ang atong mayor, Mayor Eric Espajolio, Vice Mayor Eric Ray Pajolio og mga konsehalis sa atong lungsod sa Matalom naningkamot nga kuan, naningkamot sila aron kuan ba kanang makatabang sa katawhan, kay kini kay ato man silang giboto niya, ila kong gikuan, murag ila lang naningkamot nila ba nga bisag kano di lamang sa kuan, pag binutuhay sila mo kuan, pero sa panahon sa epidemic nga kuan problema, mugahin gapon sila kuan kanang pangtabang ba kanang pag kuan kanang maningkamot sila aron makatabang sa lungsod sa Matalom sa katawhan, kay di man kuan man kanang mas ginahunahon nila ba ang kayuhan sa katawhan sa matag barangay sa atong lungsod sa Matalom. Nya hangyo lang nako ninyo Matalomnon, kanang kita kuan kanang magtinabangay kita sige kuan kanang about sa ano negative sa karong panahon na ang solusyon kuan pagtinabangay, dili kanang sige kontra-kontra ba, kuan ta kanang anti-peace ba sa pagkuan sa problema sa virus, kay mao ni ang main problem sa atong lungsod. Busa ang magtinabangay kita niya, ikaduha, panakiusa sa matag kuan lumulupyo sa Matalom o sa matag barangay, kinahanglan nato ang panaghiusa karon, ugma sa moabot aron mo mutunhay ang paglambo sa atong lungsod. Sa tanan ako naghangyo ng Matalomnon, magtinabangay kita alang sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Once again, God bless to all Matalom.